Nagkayagaw ang mga residente sa Purok 9117 Bagusiero, Tugbok District, Davao City, duol sa UP Mindanao, dihang kalit miabot sa lugar ang mga miyembro sa demolition team kuyog ang mga pulis. Sa Facebook Live ni Jelly Mirafuentes Gabayan, makita ang hinay-hinay nga pagguba sa balay nga dunay tindahan nga naadapin sa dalan. Gama sa light materials sama sa plywood ug mga kahoy ang balay nga gipangbungkag sa mga miyembro sa demolition team. Usa-usa nga gipanglangkat ang plywood nga bungbong sa balay. Matud ni Gabayan nga residente sa lugar, alas 8:30 sa buntag dihang miabot ang demolition team kuyog ang mga pulis ug gipangitaan dayon sa mga residente og court order nga magpamatuod nga gitugutan sila sa pagpahigayon og demolisyon. Walay napakitang dokumento ang grupo ngadto sa mga residente sa lugar. Mihangyo pa ang mga residente sa demolition team nga dili una gub-on ang ilang mga balay hangtod walay mapakitang dokumento sa ilang ipahigayong operasyon. Sa pagdemolish sa mga balay, dunay mga representante gikan sa barangay ug uban pang ahensya nga dunay kalambigitan sa maong yuta. Ubay-ubay ang nagpuyo sa nisgutang dapit. Matud ni Gabayan, 7 ka mga balay ang nagguba ato sa demolisyon, apil na ang balay sa iyang iyaan ug apuhan. Wala hinuon maapil ang balay sa mireklamong residente. Sumala ni Gabayan, dugay nang lumulupyo sa lugar ang iyang pamilya ug niadtong tuig 1996 mi-apply og land title ang iyang mga apuhan. Sa pagpanubay sa Newsline Philippines, ang yuta ang gipatukuran sa mga balay nga gipang-demolish gipanag-iyahan sa gobyerno ug naapil kini sa 3.2 ka hektaryang yuta nga tukuran sa Davao City Hospital. Ang nasgutang yuta sa Bagusiero nakatitulo sa City Government of Davao ug wala ni bisan kinsa ang pwedeng makaangkon niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.